Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin. O talagsaong higayon nga ang ato ang mga speaker karong gabi una para sa atong Lenten recollection headed spearheaded by the Confratians of Our Lady of Light Parish Shrine Parish Loon. Ang atong mga speaker karong gabi una ang ato ang mga CFD members sa Diocese of Pagbilaran. O sa dili nato dugayon ato akining sugdan sa usa ka pag-ampo, gihangyo ang tanan sa pagtindog. Atong ibutang atong kagalingon sa presensya sa Diyos. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amo langit nung amahan, dagang salamat sa kagayunan sa among recollection karon nga kauban ni Father Darwin. Sayod kami Lord nga ni ake ikaw kanamo karon nagauban. Uban sa mga katawhan, hindi lamang sa kupradya kundi sa tibuok lunanon. Magsadya kami Lord og hinaot nga dunay kabag-uhan kausaban sa among kaugalingon karon. Og hinaot unta nga kami magdala grasya ngadto sa among kinabuhi, ngadto sa among membro sa among pamilya og sa among mga kaila. Kini mga pangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong pangadyo ng usa ka mahanamo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian. Matuma na imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nakapasaylo kami sa nakasala ka namo. Og dili mo kami tugyan sa punulay. Hinunoa, luwas sa kami sa kadautan. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Usab, mayong gabi sa atong tanan. Sa dili pa nato, sugda natong usa ka speaker. Ako di ay si Ian Steven Santillana, ang inyong MC para karong gabi una. Og ang ato ang speaker, first speaker karon, kini siya mao ang CFD Case Officer of St. Michael Deliverance and Exorcism. Mao kini si Bro Leo Rosete. O ang iyang topic mao ang The Proper Disposition and Use of Sacramentals. Ato siyang hatagan sa masipang pakpak. Mayong gabi kanatong tanan. Sa di pata magsugod, mag-prayer for protection sa ta. Pagpabilin lang lingkod, paliyog sa batang tanan. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, I ask you to protect my family from sickness, from all harm, and from accidents. If any of us has been subjected to any curses, hexes, or spells, I declare these curses, hexes, or spells null and void in the name of Jesus Christ. If any evil spirits have been sent against us, I decommission you in the name of Jesus Christ. And I send you to Jesus to deal with as He will. Then, Lord, I ask you to send your holy angels
to guard and protect all of us. Amen. Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me, all those present now, and all those people in our lives whom we cherish, as well as all our possessions, from any form of harassment and retaliation from all evil spirits as we do this ministry. Cover us all with your mantle of love and protection, for you are our mother and we are your children. Intercede for us to the Father that all that we do and say may redound to his good pleasure and glory. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in our hour of battle. Be our safeguard against the wickedness and snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. And you, O friends of the heavenly host, by the power of God, cast Satan into hell, and with him all the evil spirits who wander through the world seeking the ruin of souls. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Usbon ako, mayong gabi kanatong tanan. Manghinaot may nga katong tuwas tumoy, madunggan unta. Madunggan ba ko dito tumoy? Maklaro ba akong tingog? Okay, salamat. Kay importante kayo ang katikisem before dito sa office, katikisem before healing and deliverance. Mogi na ang proper nga among gabuhaton dito sumala sa pagtugot ni Father Darwin. Apan sa dili pa, si Father Darwin, kabalo naman ta, nga lakaw-lakaw siya, no? Sa nasa nga lugar, Cebu, Davao, Mindanao, Dipolog. Ang yan tuyo is to empower, maghatag og kusog sa tanang Katoliko nga naa sa Pilipinas. Nga unta, ato nang undangon ang atong mga pagtulunan nga wala gitudlo sa simbahan. Ang usana mao ang occult practices. Kining patuto ba? Wala na tana gikan sa mga padugo, maghimog balay, padugo, inana. Unya sa balay na pod dili pwede manilhig o gabii. Diba na, nahitabo na sa inyo o sa ato? Nahitabo na? So wala nagitudlo sa simbahan. Ang itawag na is occult practices. Gikan na sa mga pagano. So ang simbahan, mao ang magtutudlo. Ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesus, yang gibilin diya sa simbahang Katoliko. Busa, ang atong Ginoong miingon, diya sa San Lucas chapter 10 verse 16, ang dili maminaw kaninyo, wala maminaw kanako. So the church, the teachers, ang magtutudlo. So dito ta sa simbahan, magpatudlo. Dili ta magpatudlo nga wala gitudlo sa simbahan. So anya sa akong kamot, ang Catholic Handbook of Deliverance Prayers. Ang wala pa nahibalo, pwede ito sa kanto na dito ang display sa religious items. So, dako na ikatabang na to, isip mga Katoliko. Apan sa dili pa, ako sang isgutan ang pamaagi
niining hanbok. Gitugot ba ang usa ka laygo sa paggamit or paghealing and deliverance? Ang right tira ni nga lagbok, ako sang i-introduce. Kung namoy hanbok ana, nasa luyo. Nasa luyo sa iyong hanbok. Si Reverend Father Jose Francisco Siqueya. Usa siya ka chief exorcist sa Metro Manila for almost 10 years. Gani, magtutudlo siya ni Father Darwin. Usa ka hepe na exorcist. Pinakalabaw. Ug tungod kay siya exorcist, monang si Father Darwin ubos sa lamdag sa Espiritu Santo ug ang gugma sa Dios, iyang gipadayon ang mga buhat ni Kristo. Ang una nga exorcist is Jesus Christ. Iyang gibilin sa simbahan. So, diyan sa inyong handbook, kung namoy handbook, page 22, second paragraph. Akong basawa. These deliverance prayers are first meant for priests and religious who have souls under their care. Una, pare, o mga religyoso nga grupo ng mga laygo sa simbahan ang magamit sa handbook of deliverance prayer. So, note, secondly, for the lay communities under the guidance of a priest and with the permissions of the diocesan bishop. Ikaduha, kaming mga case officer nga gitugutan, gigiyahan ni Father Darwin. First, pare, religious group of the church, dayon case officer kami nga gigiyahan ni Father Darwin. Sa ato pa, ang buot namang ipasabot, wala may gibuhat in and out sa ministry nga wala masayod si Father Darwin. Kung may si Father Darwin na mo nga dili pa mi pwede i-serve or ako di pa ko pwede mo serve, yes, I will follow. Gani kani akong pagbarog karon pagtugot ni Father Darwin. And lastly, for the individual lay Catholic, okay? Kining individual lay Catholic, kita nanintanan. Basta Katoliko ka, pwede ka magamit sa sacramentals or mo healing and deliverance sa imong pamilya o sa imong panimalay as long as you are Catholic, individual Catholic. For this last group, matod pa ni Padre Siqueya, these prayers can be used so that they and their loved ones may be protected and armed against ordinary and extraordinary demonic attacks. Matod pa ni Padre Siqueya, kini nga deliverance prayers or mga pag-ampo nga iyang gibutang dinhi, maoy maggamit ni bisan kinsang Katoliko makigbatok sa ordinaryo nga mga sakit o sa dili ordinaryo nga mga sakit. Ang ordinary nga mga sakit muna gitawag og natural illness, sakit nga sa lawas lang na angkon. Apan ang preternatural illness mao ang sakit nga naangkon pinaagi sa mga demonic attacks. I-explain na unya human sa akong talk. Atong ipadayon. Ingon pa ni Father Siqueya, when I say individual lay Catholic, I mean those who are practicing Catholics. Okay? Primero, mayingon siya, individual. Tanan, matagusa, as Catholics. Pero mayingon siya din, when I say individual lay Catholic, I mean those who are practicing Catholics. Ato ning klarohon, para dilita mapapagani. And what is practicing Catholics? Para natay participation, mga tanan ko, o niya, palyog o tubag, nabunyaga na ba ang tanan? So, ang wala nabunyagi, magpabunyag. Nakonfirmahan ba? Ang wala magpakonfirma, o nakonfirmahan, magpakonfirma. Nangumpisal ba? So, ang dinirang aside, may gitingog, diniwala. The answer is yes. Kitang tanan ng umpisal. Ang problema lang, kanusa ang last na confession. Okay? So, dapat mangumpisal. Sunod,
nagsimba ba kada Domingo o sa adlawng iglilihi? Okay. Basin mangutan ng uban, Brad, unsa man ang adlawng iglilihi? Ang adlawng iglilihi natong mga Katoliko, adunay tulo. December 8, December 25, January 1. Kung dili ka makasimba ana, nakasala ka. So, nagsimba ka do Domingo. Murag nakadungog ko nga nay miingon yes. Kada Domingo gyud digid mames. Okay, salamat. So katong wala mo tingog dito kada Domingo. Dayon. Mukalawat. Mukalawat. Receive the body of Christ. Dunay pipila tingali nga dili na lang musimba kay dili sila angayan nga mo receive the body of Christ. Wrong na. Wrong. Maka-receive man ka og dili, appeal sa misa. Nga naman, diya sa misa, ang pare mo ingon, iyan ang itaas ang hostia, mo ingon siya nga, kini si Kristo, ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ang atong tubag, Ginoo, dili ako angayan nga kalawat kanimo apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Lord, I am not worthy nga mo receive nimo karon kay wa ko kakumpisal. O nya wala ko mag, wala pa ko mabunyagi, nag-ipon-ipon pa mi pero maayo ang among kaimtang. I am not worthy to receive you, Lord. Nay atong itubag dia, Ginoo, nabalaka ako og nagsakit. Ipamulong mo lamang mamaayo ako. Yung na ang simbahan. Gugma. Gugma. Wa ta did nga mag appeal sa matambong sa misa. Okay. Para yun ta. When I say individually Catholic persons, I mean those who are practicing Catholics because first, ingon pa ni Padre Siqueya, because first, it is dangerous to tangle with the devil if one has no real relationship with God. Lisod, makigbugno, makigaway sa demonyo kung ang usa walay insaktong relasyon sa Dios. O ang relasyon sa Dios, motong akong giingon ganina. Nabunyagan? Nakumpisal? Nakonfirmahan? Musimba kada Domingo, mo receive sa body of Christ o kasado sa pare. Kung wala ka atong akong giingon ganina, dili ka pwedeng muhil ang deliberan sa imong pamilya. Pero, gugma man ang simbahan, pwede kang ihiling ang deliverance. Pwede manggali, lahi ang reliyon, kay gugma man ang Diyos. Pero dili ka pwede muhiling ang deliverance. Mato yung mga requirements, no? Kinalan na kita sa state of grace. It is dangerous to tangle with the devil if one has no real relationship with God. Nakig-away ka sa demonyo, pero ikaw mismo wala ka sa estado, sa kahimtang, sa grasya. You are not allowed. Kay basta ma-retaliate ka. And what is retaliation? Retaliation, usa ka pagbalos sa yawa. Muna na itabo ni Hope. And secondly, the prayers and the use of sacramentals would degenerate into incantations and magic. So, sa ikaduha, mahimo lang nga yam-yam o yaw-yaw o magic sacramentals. Unya, ang ngayon itong inumduman, nga tungod kay naakay nanakay sacramentals o nya naka sa state of grace, pwede na ka mo gamit atong sacramentals bisan pag di na ka mo simba. Wrong. Tungod kay ang sacramentals is only ang sacramentals is only a sacramentals. Dili na makapailangit nato ang sacramentals. Ang makapailangit nato ang sacraments of
healing or the seven sacraments nga gitukod ni Kristo. Okay. Moto akong pasiuna ang paggamit sa handbook. Ang mga prayers nga gisulod dinhi epektibo kayo sumala ni Father Sikeya. Karon ato ning gutad-gutaron. Ato ning hibaw-an, hisayran ug unsaon sa paggamit ang sacramentals ug unsay gamitan. Okay. Pananglita, ang kumplito nga sacramentals is una, crucifix. Alang sa wala masayon, ang crucifix, cross nga naay istatua nga si Kristo, mo na crucifix. Pero wala gali istatua, tawag na cross. Crucifix. Sunod, tubig. Sunod, oil. Sunod, asin. Rock salt. Ayaw tong iodized. Dayon, rosary. Benedictine medals. Incenso. Kandila. Mana siya kumplito nga sacramentals or religious items. Okay. Para asa man or unsa man nga oil ang gamiton? Oil. Ang oil nga gamiton is olive oil. Dili epicacent oil, dili BB oil, dili coconut extra oil. Ang gamiton is olive oil. Mogi na siya ang gamiton. Unya, pananglitan makapalit mo karon. Unya, pag-abot sa inyong balay, matingala mo nga, nanastunga ba? Nanastunga. Pananglitan, nagamit na mo, nanastunga. Ayaw pun eh. Ipahurot. Pagkahurot, magpa-bless na po doon usab. Kaya nga naman, pananglitan ka ni na-bless. Unya, natunga na. Unya, imong dungagan. Ang imong gidugang nga oil, wa man ma-bless. So ipahurot ang oil, aya magpalit na pod og usab dayon pablesingan. Unya gitugot na nga dinis sa decision sa tagbilaran nga ang tanang pare mo-bless sa religious items. Religious items turn to sacramentals. So mao na ang oil, of course, naa na sa Biblia. Nana sa New Testament. Nasa Santiago chapter 5 verse 14. Haplasag ako kung doon ay nagmasakiton kaninyo pagkuha og pare sa simbahan. Kanya ito gitawag nagpangulo sa templo. Unya pinagi sa paghaplas, mapasaylo ang iyang sala og maayo ang iyang sakit. Sumala sa pagbuot sa Dios. So nangan sa Biblia ang oil. Haplas, hilog, anoint. Muna siya ang oil. Unya, unsa nga part sa imong lawas ang imong gibati, panalitan. Pero ayaw yun yung una-una ang ayaw dayo na. Ang atong suktong papabuton, ang iyang grasya. Ayaw unta niya, sumalas niya ang kabubuton o sa atong pagtuo. Panalitan, na part sa imong tiyan nga nagsakit ka o kasagaran na kabuhi, atong nalamutan kabuhi or any pain. Haplasan mo ang part sa asang sakit, dayon mo inom o gamay. Pagkuman og inom o gamay, kay naman kay handbook, kay nakompleto man ka sa handbook, imo dayon i-pray ang Deliverance 1, ang page 80 to 81. Unya, moto ang oil, haplas, inom gamay niya, haplas. Unya, kato akong gisulti ganina, dapat nasan to? Kato bang practicing Catholics? Dapat nagit ta sa state of grace, the proper dispositions of the sacramentals. Dili kay kanang kita mo'y magbuot. Kita, dili na mao. Sa ato pa, natay guide. Kung wala ko masayop, inagpalit ninyo sa handbook, na'y guide nga isukip, ana. Kung wala'y guide nga isukip, gipansikan, ana, ang pages.
kayo muna inyong gamiton. Muna inyong guide sa paggamit. Dayon, rock salt, asin, dili iodized salt. Ang rock salt, paggamit ani, every corner sa imong balay. Corner sa imong sala, kusina, balcony, kwarto. Dayon, gikas taas, munaog ka, palibot sa imong panimalay. Sige kag itsa. Dili kay mo itsa lang nga kanang walay prayer, nay prayer. Kaning handbook. Tudloan mo saon pag deliverance. Sunod, pananglitan daghan mo sa inyong balay. Ang inyong mineral water, putangan ninyo gamay ng asin. Yamoy imnon. Ana para safety. Una, sunod, tubig, holy water. Ang holy water, imnon. Dayon, panalitan, nag-deliverance ka sa tao, nama sa guide. Sundon gid ang guide. Ayan gid pag-miss. Sundon gid. Og na'y dili masabtan, pangutan na. Aron dili aron gyud mamao. Do not guess. Pangutan na gyud. Unsa may buhaton ani sunod? Ana. Para insakto ang pagkagamit sa sacramentals. Og kami ako ang akong i-recommend nga adlaw nga mag healing deliverance Sunday. Human mo simba. Ana. Bisan kay dili lang sa pag-deliverance, kundi bisan sa mulakaw mo sa inyong balay, magdala mo gamay. Gamay nga oil, gamay nga asin, gamay nga water. Bisan sa mo paingon, dadon ninyo ang sacramental. Pero dili ni pareha sa occult nga inikabukal na idautang may tabo, dili ni ingon nana. Basin mangingon nana ng atong mga panguna-una. Ang sunod, ang insenso optional, pwede gamiton, pwede dili. Pero mas ang uban magod kay mas nindot magod, mas ganahan sila mukhaan sa insenso. Ipalibot sa balay lang gyapon. Onya. Ang medical. Ang Saint Benedict needle katunda ko sa front door. Pultahan. Oh, ana. Pero ayon ninyo gunaw na ang kay nanay St. Benedict Mittal, din sulod ang dautan. Dili na mao. Kay daubig ang dautan nasa sulod, din na po kagawas. So, ang what important is kanang ang balay katoliko or naay grasya sa Diyos. Oh, dili kayo ito magpanatiko ba? Kay kining tanang sacramentals, mawala na siya pili. Basta kay pagtuo sa Diyos. Wala ni kung wa kay pagtuo sa Diyos. Ang sacramentals ang nagtukod ani mao ang simbahan diha sa basahon sa San Mateo chapter 18 verse 18, ang inyong gidili dinhi sa yuta, gidili dito sa langit, ang inyong gitugot dinhi sa yuta, gitugot sa langit. So ang simbahan gitagaan ni Kristo authority sa pagtugot o sa pagdili. Gitugot sa simbahan ang mga sacramentals. Gani bisan sa panahon ni Kristo, nagamit man siya sacramentals, nagamit man siya mga elements, nagamit siya yuta, nagamit siya tubig, nagamit siya og kining luwa. That is elements. Gika na sa sulod sa libutan. Moto ang proper nga paggamit sa sacramentals, kinahanglan nga kanang ugna kay gikalibugan mga pangutana, ayagit sa pag buot-buot kay lisod kayo magbuot-buot kay duhara ka espiritu ang nasa kalibutan and be careful what you wish kay kun dili ihatag sa Dios ihatag na sa yawa duha ka espiritu ang nasa kalibutan kun dili na ihatag sa Dios ihatag na sa yawa until such time nga pag sige din magpagpangayo matingalan na lang ka nga nice something ang hitabo sa imo
ang buot sa buot na dili na iya sa Dios. Careful ta sa atong pangayoon. Labi na og nata sa pagdumot. Kanya ang kandila, of course, ang kandila is a sign of our Lord Jesus Christ, the light of the world. Siya ang kahayag sa kalibutan. Man ang kandila. Ayaw lang color-color, ha? Ayaw lang orange, red, yellow. White ra, white candle. Wala man ta mag-after sa color. Nag-after ta sa siga, light, ang kahayag ba? Ang uban mangod kay og basta kung babae ko nung bunyagan na toy pink kasi to yellow, so wala na gitudlo ang sasimbahan na so mo na ang proper use of sacramentals dinita sa unsaon pag deliveran sa tao o tao unahon dayon ayon ang panimalay. Kung saan pag-deliveran sa tao. So, unang-una, nata sa state of grace. Ikaduha, na-bless ang sacramentals nga gamiton. Dayon, kung naakay mga unholitized, kanang naakay mga kaliwat ng mga, tawag na, naakay kaliwat ng mga albularyo, mga mananambal, imo nang i-break. Nya, og naakay habak, nga gyawiran presently, nga naakaroon, imong gyawiran, imo nang i-renounce nasa feed 69 nya imong i-break from feed 76 to 78 nya imo dayong i-deliverance imong i-abog feeds 80 to 81 humana na dito na dayong ka sa cleansing prayer feeds 100 pagka human i-deliverance din imo ang imong balay nya magyapon nagyapon sa state of grace ang kwarto. Imo lang i-modify tong deliverance prayer 1 or page 81. Imong i-modify. Panalitan, ngayon ta, I rebuke, repudiate, bind, and cast out all unclean spirit to depart from this room, from this kitchen, from this sala, from this balcony, and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus. Pero sa tao, magkabuti gamiton, I rebuke, repudiate, bind, and cast out all evil spirits to depart right now from Leo, ako lugar, from Leo and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return. O niya, ayaw pag-ingon nga naadain ang reaksyon. Dilita na nga na-reaksyon. Base sa among experience dito sa office, dilita na ang reaksyon. Kaya itong ano naon, doon kabuk ang sakit. Natural illness o preternatural illness. Panalitan, ang natural illness, related na sa itong gibuhat o sa itong gikaon. Nagsakit ka, tungod kay giabusaran nimo ang imong kaugalingon. Ang Diyos tumulong sa Exodus chapter 20, verse 8 to 11. Remember the Sabbath day and make it holy. Hinumdumi ang adlong ipapaulay o balaan na kini. Usahay ka na to, wala na'y Domingo ay. Muna na overuse, na sobrang gamit nimo imong kaugalingon. Ayaw ka tingala nga sakit imong likod ug hawak tungod kay na sobraan imong gamit ang imong kaugalingon. Mao na siyang natural illness. Unya, kung nagsakit ka karon og diabetes, ayaw ka tingala kay mahilig makatamis. Oh. Ha? Unya, kung na high blood ka, ayaw ka tingala kay hingaon ka magtambok. So ang sakit related sa atong gibuhat og sa atong gikaon. Muna kung nagpatuot, utsagingon sa Ginoo. Exodus chapter 15, verse 26. Kung maminaw lang ka mo kanako, unya mubuhat sa mga butang, nag-iisip na ko nga mayo, dili mo na ko kastigohon, dili mo na ko pahamtang sakit, ako ang Diyos ang nag-aayo ninyo. Ang iyang giingon, kung maminaw niya magbuhat sa mga butang nga mayo, sumala sa iyang gusto. Muna yung natural illness. Unya, usahay, dili na itong sukdon or atong limitahan ang kaluoy sa Diyos o ganyang gugma. Bisan pa og natural illness na siya, kung pagbuot sa Diyos nga ayuhon kanya, why magbuot niya? God is powerful and God can do anything.
gamhanan ang atong Dios ug mahimo niya ang tanan. Why di niya, why lisod alang kaniya? Dito sa office, di na ko nganlan, usa sa kababay, gikan siya sa Cebu. Takuyan tiyan. Ang iyang sakit is ovarisis. Ovarisis. Ako na, ovarisis. Takuyan tiyan, taku. O niya, gikuha na siya sa doktor nga, operahan siya. Sa di pa siya operahan, napakunoy tulog kay gayon nga kimo. Kimo siya kimo. Ang matag kimo is 36,000. Kaya dili siya operahan nga dukod yung tiyan, ipahiyo sa. So diya dayon, nakahukom siya pag-ato sa office. Wako malimot, September 4 siya gi-schedule. September 5, gitunga siya sa office. Dili siya makalingkod. Ugnay something nga mahulog sa iya, dili niya mapunit. Ito ko yan, tiyan. Unya, dili siya sirok. Di siya sirok. Nagpaabot siya tawagon, ug nagpaabot siya asa siya i-assign na case officer. Wa man gani siya maingon nga, gusto nako si Father Darwin. Wala, dili siya ingon ana. Nagpaubos gid siya. Nagpaabot ra gid siya sa grasya sa Dios. Kay naminaw mo siya sa katikisim. Kay 90% brothers and sisters ang kayuan nasa inyo. 10% guide. Igor ang mag-guide. Kay bisag kun sa kadaghan ng sacramentals nga among gamiton, kung ikaw mismo dili ka mutabang sa kagalingon nga ayuhon ka, useless ang grasya sa Dios. Kay naa tay free will, kagawasan sa pagbuhat o sa pagpili. Busa 90% ang inyo. Busa kasagara, hinoon sa ako, wala pa mo rin may tabo. O wala pa mo may tabo dito sa office. Kasagara, ang pasyente nga over 6 months, dili maayo, nagpasabot, wa siya mutabang nga maayo siya. Dili kami may gaayo ang Dios. Ayaw ninyo hunauna nga ang inyong kaayuhan tuwa sa Valencia. That is wrong. Ayaw ninyo hunauna nga kami re dunggon dito. Wrong again. Ayaw ninyo hunauna nga kami re magkabalo magampo. God is everywhere. Niya siya karon dine, karon nga mga gutlo at the same time tuwa siya sa laing lugar. And that is fanatic kung ingunana ang inyong hunauna. Muna, naluoy si Padre. Naluoy si Padre sa mga tao. Tiyak mo muna ang mutabok o dagat. Pero sa diyan, dungog na sila sa katikisem, hinahineng naabli ang ilang una-una. See? Nahiling ang deliverance sila. Doon na sila yung sacramentals ng ilang gibit-bit, pauli sa ilang balay. Naapa sila yung knowledge kung saan siya paggamit. Umanginangot ko nga dinis sa loon, nga dili unta panatiko ang mga tao. Bisan nara ka sa imong balay, kung hugot ang imong pagtuo, uban ang grasya sa Dios, ayahon ka. Nakinanglan og disiplina ang tanan, brothers and sisters. Nakinanglan og disiplina. Ako nagsakit ko kaninto. Kasi nakato Cagayan de Oro. Or nakapuyo Cagayan. Ito ko sa Cagayan de Oro. Nagsakit ko og kanang hyperacidity nga nervous. Kabuhi nga musakara sa utok. 4 o'clock to 7 o'clock. Mulin niya mi sa German Hospital. Magkuha pa og priority number. Priority number. Pagka 8 o'clock, babalik mi para sa consultation. Pila ra may istorya, na-consulta ko sa doktor. Wala ko niyang stethoscope, wala ko niyang laboratory. Nag-istorya ra mi kung sa imong gibati. Ingon ko, Dok, lain akong ginawa, Dok. Kanya, aslong akong tigab. Ah, okay. Ako kang taga-agtambal. Itagaan ko niya antasi. Maalox. Tumarani 10 days, pamahaw pa nito panyapon o ngayon tulog. After 10 days, ang symptom nagpabilin. May ba sa doktor, Dok, wala alibyo, wako na ayon. Iyon ang doktor, okay, ako kang ipa-ultrasound. Pag umak-ultrasound, why nakita ang doktor nga gas-gas o gubag sa iyang atay? Naglibog ang doktor. Iyon ang doktor nga, unsa man ay yung trabaho? Iyon nga, motorila driver ko, Dok. O niya, manigarilo ka? Yes, Dok. Muinom ka? Yes, Dok. Mobilar ka? Yes, Dok. Okay, utro na to ang atong lifestyle.
appeal ni sa healing and deliverance ang lifestyle. Kinalan imong istakripisyo ang imong healing. Munang sa tuod man, ingon siya, atong tron ang imong lifestyle. Ayaw pag-inom, ayaw panigarilyo, ayaw pagbilar, ayaw pag-arsag bukat, ayaw pagdagan, ayaw pag-inom ng satana makahubog. Unya, ilim nun nga makahubog. Unya, ayaw pagkaon o mga sinig, mga inunan, mga sili. Ingon siya, kaon ka every 2 hours. Kana. Ako gito man. As gusto na ko nga, maayo ko. 30 akong edad ato, ganyan to. 1997, di ko malimutan na. Kaya usan na ka nightmare sa ako. O kinsay naka, nai, o kinsay din karoon nga naay tabuhi. Kung hassle na sa inyo, mas hassle kung naay nervyos. So akong gito man, ingon siya, ayaw pagka, pag-inom, ubisan unsang tambal. Imagine, why gasto? Disiplina sa kagulingon. Akong gito man, brothers and sisters, kaloy sa Diyos, 16 years, totally healed. 1987, 2013, naayon ko sa kusakit. Karon, normal na ko. Pero the rest of my life, ako na nang i-serve ni Lord. Basta ni Ami, aron ipaambit na mo, ang iyang grasya, kanyang sacramentals of healing, kanyang sacramentals nga among ipaambit ninyo, sumala sa sugo o giya ni Father Darwin o pagtugot ni Bishop. Manginaot may brothers and sisters, na kining among pag-ani din, di lang ta makawa. Magtinabangay ta. Kay pariyata Pilipino, pariyata pagbati, pariyata mga sakit. Dili mo kaon kay Waisudan. So pinagis sacraments, sa sacramentals, pinagis sa pag-ampo o mga sacraments, pinagis pagtuo, brothers and sisters, walay dili may. 16 katuig, nag-antos ko. Tungod kay nako'y willing. Dili na sa yon ang hyperacidity. Dili sa yon. Naasa imo ang imong kayuhan. Naasa imo pagtuo ang imong kayuhan. Apart kung ang imo sakit, physical illness, sakit sa hawak, sakit sa likod, dili na kay kadungog, di na kay kamata, do not worry, that is natural. Ang tanang tao mabutana. Oh, wala kagi atake sa demonyo. It is a natural illness. Okay? So, manginaot ko nga nasabtan ninyo ang the proper use of sacramentals nga unta ato pangdungagan itong pagtuo, ato pangdungagan ang atong pagsalig sa Diyos, ato pangdungagan ang atong pagtabang sa simbahan na gitukod ni Kristo. Tungod kay ang Diyos sa kanunay, bisan usa ka gutlo, usa ka segundo, kanunay siyang nag-uban ka na to. Busa, ani ami din eh, uban ni Father Darwin, uban sa team, kami nagpasalamat sa inyong paghatag ka na mo o higayon ni inikarong gabi una. Dili TR or dili anang nagpasalamat mi sa inyong pag-ani. Dagan kayo ang naigugma sa kamaturan, dagan kayo ang suporta sa atong sacramental sa kang Father Darwin. Sa di pa kumuen, ako sang iskutan ang proceedings aning sacramentals. Ang proceeding aning sacramentals, 43 kabok scholars si Father Darwin. 43 kabok iyang scholars. Hapit mo 20 ang college og 7 ana seminarians. High school dayon elementary. Doon na pa yung mga tao nga nagpuyo dito sa opisina. Mao na ang gidaganan sa mga sacramentals. Basin makadungog mo, makabasa mo nga gipanapi ni Father Darwin ang mga tao. No, wala. Kami mismo saksi, kami mismo nakakita, buhi nga nakadungog, nga dili ingon na si Padre. Busa, tabangan na to ang atong pari, tabangan na ato siyang iampo, ang kanunay magmayimsog siya, aron musilbi ka na to. Kay ani man eh, God, intercession, pari, dayon kita. Ang pari is piniyalan sa atong kalag. Nana sa Hebreo 14 nga kinahanglan atong mahalon o irespeto ang mga tao nga naguna ka nato sa pagtuo kay pinagi kanila sila walay undang sa paghatag ka nato sa atong makalag, sa pagsilbi sa atong makalag. Busa, kung doon na may mga pangutana about sa sacramentals, do not hesitate to ask
bisita lang ka sa punto por punto ni Father Staff Rajando, punto por punto staff, kung nasa mga pangutana about sacramentals. Kay di maguni makasa, di makasa. Bright kita kayo kung makasa dayon. So WhatsApp. Okay, so kung doon mo yung mga pangutana related or regarding sa healing and deliverance and about sacramentals, contact lang mo ni Jando sa WhatsApp or punto por punto staff, punto por punto Father Darwin, or straight to the point. Para ayaw kayo magbot-bot, do not guess, pangutana na kita. Ang kuan ako sa studio Manggod, why signal ang cellphone dito? Internet ra. Pag nakusot sa studio niya, mutong na nga manawag mo or mukontak mo na ako, add to lang sa akong WhatsApp. Pag wala mo yung WhatsApp, pag download mo WhatsApp, install lang, niya mo ni akong number sa WhatsApp. 639-63-533-2807. Balik ko na ako ha? Basta ninyo ha? 639-63-533-2807. Kung sa ako pa ng number, 0963-533-2807. Og na ako sa gawas, sa studio, pwede mo mo text na ako, pwede mo mo tawag. Pero og na ako sa studio, WhatsApp ang inyong gamiton para makontak ko ninyo. Dagan salamat. So, moto si Brad Jando Alabado ang atong petty pinder sa ere, sa punto por punto staff o sa straight to the point. So, ana pa man tay kining ikaduwang speaker ato siyang paminaon kay pinagi sa mga demonic attacks. Ang demonic attacks utak usa ka attacking sa mga yawa nga sa usa ka hinungdan nga kita magsakit nga dili makita, ma-diagnose makun sa doktor. So atong paminaon ang second speaker, sa dili pa ko mo hatag sa microphone sa MC. So, daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw, o niya manginaot me, nga unta mo grow ta, mo grow, niya atong ipadayon ang atong gugma sa Dios. So, daghang kay salamat, og mayong gabi kanatong tanan. Daghang kayong salamat, Bro Leo Rosetti.